Still Joy Filerca mobalor sa 153,000 pesos nga ginudang smuggled nga mga sigarilyo. Nasakpit is kapulisan sa Lapu-Lapu atol sa ilang mga operasyon. I-reports Cristel Joy Filerca. Live report. Mubalor sa 153,000 pesos nga ginudahang smuggled nga mga sigarilyo ang nasakmit sa Lapu-Lapu City Police Office atol silang mga operasyon sukad niadtong Enero 1 hangtod Pebrero 24 tuig 2026. Ang pagpahigayon ng operasyon sa LCPO subay kini sa kampanya sa Police Regional Office 7 batok sa smuggled nga mga sigarilyo. Sulod sa kapin usa ka buwan, 226 ka rims o 27 ka pack sa nagkadayang mga sigarilyo ang nasakmit sa kapulisan tungod kay wa kini mga required health labels ug tax stamps. Samtang ang mga nakuhaan sa maong mga sigarilyo voluntaryo na usab nga nitunol silang mga stocks ngadto sa mga konsehal silang barangay tungod sa kahadlok nga mag-atubang og silot. Mato di City Director Police Colonel Agosto Desqueo nga subsub ang ilang pagpahigayon og operasyon maong awhag niya sa mga negosyante nga mosunod sa balaod. Para sa atong mga katropa nga gustong paligunon ang immune system, malikayan ang ubo, hilanat labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santon Vitamin C, the Alkaline Vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Cristel Joy Filerca, XFM News. XFM report. Sa laing balita, Presidente Bongbong Marcos bibisita diri sa Sugbo kaganiya. I-reports Gregi Magdadaro. Live report.